Maayong gabi, kini ang Subo News Live. Cebu Provincial Government nagpadayon sa pagpamuto sa relief of supplies aron ipanghatag sa kalungsuran sa grabeng naepektuhan sa Bagyong Tino. Samtang ang Kapitolyo nagpahigayon og donation drive tabang sa mga naepektado sa Bagyong Tino. Si Juliana Flores adunay report. Uban sa mga volunteers, nagpadayon ang mga sakop sa Cebu People's Action Center sa gihimo nga repacking sa kinarton nga mga relief supplies aron ipanghatag sa mga apektadong pamilya nga nagrabihan sa pagkusok-kusos sa Bagyong Tino. Sa warehouse sa Kapitolyo, buntag odto, gabii ang pagpahigayon sa pagpamutos sa relief goods aron mahatagan ang tanan nga lungsod nga naapektuhan sa bagyo. Usa sad mi sa naapektuhan sa una sa Ormoc sa 1991 flash flood. Mo na nakapaghat na ako pag-ari ning volunteer sa Provincial Capitol para pagtabang po sa mga tao nga nakasinati sa among nasinatian before. Naka-follow ko ni GovPam sa Facebook but wala pa na ako nakita ng post until ang among friend nag-send siya sa GC. Since amo kay okay naman kanang di ko maymuta nga naaro ko sa balay, so like I should use the time to like do something nga kanang kuan ba with the purpose mausad na among gibuhat pag earthquake kay ni-volunteer me dayon after sa kuan. Ako kay nag-dorm ko sa Talamban niya. Nako katong pagbagyo kay nako katong nagbaha daw kita sa kanang gining San Carlos. So dito sad ko nakabantay na amo ang mga poste kay nahiwi na jud basta parehas ako kanang wala na ko gibuhat sa balay, kailangan sa murag ganahan ko motaba na ako'y mataba, makita na ko sa Facebook tingani na at least nagamay na tabang ka. Samtang sa Capitol Heritage Ground, gihimo usab ang donation drive. Ang donation drive, usa ka bayanihan nga pamaagi sa pagpaambit sa mga grasya ngadto sa mga grabing naapektuhan sa bagyo. Although we are also been damaged or hit by this typhoon, nag-donate yapon mi kay spared man po among place, so dili lang kami na bahaan, and then privileged gyapon and thankful nga wala mi naapektuhan, but the area really was really hit, so in our little way mag-donate could be something sa ila kay there are people who really need this help. So taga Cebu province, we are in here together, so tanan nato ni malagpasan, and with God's and Santo Niño ayos o mawala ra ni atong mga problema, and Governor pa very good job gid mo ginabuhat sa atong probinsya. Si Governor Pam Baricuatro nagpadayag sa mga Subuanon sa pagtinabangay ug pagpakalig-on alang sa pagbangon sa mga naagian nga kalamidad. Balita may labot ang Sugbo, Juliana Flores, Sugbo News. Mga apektadong pamilya nga anaa sa evacuation center sa Consolacion Covered Court nakadawat og family food packs gikan sa Kapitolyo. Sila nagpasalamat sa mahigugmaon nga serbisyo ni Governor Pam Baricuatro. Ani ang report ni Liani Almonia. Poblacion Occidental. Ang mahigugmaong palibisyo ni Governor Pam Baricuatro, ang mga pamilya nga anaa diri sa evacuation center diri sa Consolacion nalipay sa gihatag nga relief supply nga gikan sa Cebu Provincial Government. Sa Consolacion Covered Court, nagpasilong ang mga evacuees nga apektado sa Bagyong Tino. Ang Cebu People's Action Center ni Governor Pam nanghatag og family food packs sa mga apektadong pamilya. Ang food packs adunay sud nga bugas ug mga canned goods ug uban pa nga panginahanglan. Maitit kayo, dagang kayong gamit sa muang balay. Asa akong tindahan na banlas. Salamat in taon niyo, gihatagan mi. Gihatagan mi, hinabang ni Governor Pam Baricuatro. Kuan jud mi, nakagawas-gawas jud mi. Dayon, dako kay mong pasalamat sa pagkanin ni among nadawat. Sana ayuda sa Governor Pam Baricuatro. Ang Cebu Provincial Government nagpadayon sa pagpanghatag og tabang sa mga anaa sa mga evacuation center. Balita may labot ang Sugbo. Liani Almonia, Sugbo News. At ang uban pang mga balita ug kasayuran nga may labot ang Sugbo. Dinhi lang sa Sugbo News page. Mangilabot kita.
magpakabana tungod kay ato ang Subo. Sa ngalan ni Munching Oxtero, ako si Shelo Uy Siraspe, maayong gabi.